sa kadto ka mamingaw nga sama sulod ning kasing-kasing ang Dios nag-amuma. Dili matukid ning mga ngabil ang pagpasalamat. Ay bulong ang grasya ang amo kada. Oras na kadto sa ting pangatulog. Malinaon, mamingaw, wala na'y mga kubo. Hapsay ang panghuna-huna o walay mga pagtugaw. Kay mihaplos na sa manghangin ni mapugnaw. Sa kalit lang na pukaw sa kumanga durawan, ang malipayo na mo ng mga kasinapit. Sa huna-huna ko di gayod mahikalimtan, ang matamis na mo ng mga gipanuntahan. Lunsay nga gugma mo gyud ang sentro sa among pagbati. Walay magasanta bisan pa ang kalibutan man dumingin. Pangayo na mo gini sa kahitasan, kaya gayod kaming giyahan ang tabanan. Ipanday na mo ang gambalay sa among gugma. Di amo magimugna hangtod nga kininahon pa. Kalipay nga way sama ang among naangkon, kinibathala kini iyang gihatan o gipalikon. Sa diyang gatagan kaming bililhon nga gasa. Kung walay puas ang pagpasalamat na mo kaniya. Nalaygon ka Ginoo sa imong pagkamaayo ka na mo. Inaan ko na mo ang panalangin nga among ipanayo. Mga kabataan nga buutan o responsable. Anak o makadiyos o adorable. Bisan kung kabos lamang kami apan madiskarte. Kabarang Diyos mo panalangin madato ka man o mapobre. Kami karon kung sa adlaw patalisalok na. Itinaw paghihapon sa panuluman ang nangagi na. Bisan ko nagkabulag man kami sa puloy-anan nga among gipuyahan. Nagpabilin sa gihapon ang gugma na sa usag-usa sa walay katapusan.